Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Davao de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Riza. Move on na, girl. Ayaw na pagsigigilak. Naunsa man ka. Mati na lang bigay kong naong. Nagsa pa maging nakuhang na ako nga natintal pa man siya slain. Nagabiyaan pa maging ko. Day, wa ni mo ang problema. Naan niya ang problema. Siya may buang guro, girl. Dili ikaw. Siya. Hi, Eric. Hi. Ikaw sa di ay ni? Oh, what ako and sa dance, ha? Ah. Dini kita nagkakita. Panuwain na sa ko. Oh. Hi, Eric. I'm Charlotte. Oh. Baby's friend. Oh, kining naghilak si Uy, Riza. bayot. Naguna-una biya ka paila, ha? Dugay man ka, friend. Eric, join us. Dali. Aron dili ka maglaay. Solo flight man ka. Kailan ako? Yes, ako Rosa. Then join us. Okay. Thank you, ha. Okay, kasakit akong uwi. Kat maging akong lawas. Pasalamat kang gihatod ka sa imong mga higala dinhi sa bahay. Hubog ka kaayo. Nakatuhog ka na lang. O gialsa na lang in taon ka na itong usa ka lalaki nga kauban nilang bibith. Si Charlotte? Dili si Charlotte. Dili to si Charlotte. Ay, kay bayot man to. Dito lalaki. Eric man tingali to. Naunsa ka naman in taon, uy. Mura ka na magway buot. Tungod lang sa usa ka lalaki. Nawagtangan ka nagbuot. Wa ka lang makasabot na ko. Wa ka pa magud masakit eh. Sama sa gibuhat ni Rico na ko. Si Kensay nag-ingon ni mo. Nga ako masakit nga before ni Papa ni mo. Oy, grabing heartache ang akong naagian day. Nagpasalamat na lang ko nga nagkailami si Papa ni mo. O gitabangan ko niya nga makamove on dayon. Og maon lang na porma ka namo ni Papa ni mo. Hinungdan nga nagpakasal mi dayon. Nagpakasal mo ni Papa tungod kay namabdos ka? O love gid ninyo ang usag-usa? Oh, natural love na gyud namo ang usag-usa. Love na gyud nako si Papa ni mo. Dili mahitabong magpakasal ko ni Papa ni mo kung wa ay involved nga love. Mao nga nahibaw ko ni anang imong giingon nga nasakitan ka. Agi ko na. Pero wa ko magmaoy. Parehas nimo. It's almost 3 weeks. Sukad nga nakabuwag ni si Rico. But it seems, labas paghihapon nagsakit sa akong dugan. Kinsa may nag-text na ko. Hi, it's Eric. How are you na? Thank you, ha, Lisa. Abi ako giimo ko Indianon. O, di ka maki-friend ako. Nakikita ko aron makapasalamat sa kanimo. Kamo ko ni alasan ako netong perti na akong buga. Salamat kaayo ha. Okay, Roy. Naluin ako ni mo atong gayon, ha. Oh. You know what? I feel you. Tungod kay nagsama tayo nasakitan. And I like you, Risa. Oh. Sorry, ha. Please ko tingali kayo para nimo. Pero naluoy ko nimo. Hinungdan tingali nga na-develop ko nimo. Kaya agin ako ang nasakitan. I know the feeling. Eric, Katagan ka kung mo gigayon. What? Uyab naman ni Eric? yes, uyab na mi. Nagkasabot ni Dayon tungod kay nagsama man da iming heartbroken. Hala no, wa pa gani ka makailan niya sa hingpit, na fall ka na dayon. What if, ingon ti ka nga, single parent si Eric. Unsa? I'm sorry nga, wala ko makasulti mo. Tungod kay, nahadlo ko nga, tingalig imo lang niya unay kayan. Eric, Mahal ko na kaayo ikaw, Risa. Dili ko gustong mawa ka na ko. Please lang.
Maluoy ka. Ay ko biyay. Dili ko gustong sama sa mga babae nga may love na ko. Ug ako usab nga mahalon. Kung may bawaan nilang single parent ko, biyaan ko. Huwagan dayon. Dili ka parehas nila. Dili ba, Risa? Love ko nimo. Ug dawat ko nimo. Ginoo ko ni Risa. Ni patol kag usa ka single dad. Mahal ako siya, ma. Pinangga ko niya. Dalaga ka, uy. Pure daga ka. Unya ni patol kag single dad. Unsa ka? Instant mama? Ma, Uy, nakalitan ka lang, di ba? Sultihe ko, nakalitan ka lang. Gihimo ni mo siyang shock absorber. Sultihe ko nga husto ko sa akong katahap. no, ma. Mahal ko si Eric. Og dawat ko na usab ang iyang anak. Mahal ko na sila. Nakatugin daw sa bimbi gikan sa atong laag. Wa sa danugunin niyang inahan, no? Nga nibiya, bisag. Sa anak na lang ninyo, di ba? Naminyo naman siya. Ug may anak na sad sa iyang nga bana karon. Mao ba? Di lang ta magkiskot niya eh. Kabahin na lang siya sa kagahapon. Ug ikaw na ang karon. Ug ang akong umaabot. Kauban si Bimbi. Ug ang umaabot unya na tong anak. Riz, kung gusto ka, mag-ipon na lang ta. Ug kung plansado na ang tanan, isunod na sad nato og plano ang umaabot na tong kasal. Musugot ka ba, Riz? Ipon lang una ta. Nakasaban ko, mama. Kinagdali-dali ko na ko sa kong desisyon. Kung nga na nakig-ipon, dahil ko di mo nga bago pa man ka nung kaayo nga itong relasyon. Ayun na paghilak, okay? Nakalitan na si mama ni mo. Makadawat na siya nato in due time. Labi na si papa ni mo. Mga hilang na, okay? Dili ko gustong makakita ni mong hilak, Grace. Kaya masakit ang sak ko. Eric. Ma, ganyan ko katog. Okay, baby. Magluto ko dali-dali og hotdog, ha? Corned beef na magudog egg ang akong na-prepare para breakfast. Thank you. Anak, kung unsay na sa table, mauwi atong kanon, ha? Ganyan ko katog. Eric, okay na, oy. Dali ra kayo nilutoon ng hotdog. Kadiyot lang, ha, Bimbi? Hello? Bebeth, hi! Uy, nanawag man. Okay lang, kinabuhing minyo. Oh, okay. I'll be there. See you tonight. Love ya. Bye. Oh, ano to? Nakabati ka, di ba? Nga si Bebeth tong nanawag? Nakabati ko. O naghiskot kasi yan, ha? Kay making-night out ang grupo tonight. Og invited sad ka. Dili ka mo ato. Labaw nang di sa kumuad to. Eric, taod-taod na di mo magkabandik sa akong mga friends, ha? Nga nahimong taytayan nga nagkailaw nagkakita ta. Nasayod ko, ana. Basta kay dili ka mo adto. Dili ta mga adto. Dili ka makapugong na ako nga maadto ko. Kung dili ka mo ato, bahala ka. Kung mabukos ka mo adto, wis mabuwag na lang ta. Magtuman mo di kasi mo gusto. Nanghagit ta? Oh, nanghagit ko nimo. Gihagit ka. Kung mugawas ka man gigani din sa akong bahay, magbuwag ta. Ug di na ako makigbalik nimo. Wes! Buwag! Ayaw ko gadlo ka! Sige. Sige buwag. Labaw nang ayaw ko gado ka, Risa. Anad ako ng buwag-buwag. Parihas na mong tanang mga babae. Huwag mapili ninyo. Parihas na mong nipasakit na ako. Gabaan na mo na ako. Ma! Nibalik ka din sa ato. Willing ka namong dawato ni Papa nimo. Nasayop ka. Ug gidawat namo ang nahimo nimong kasaypanan. Nagpakatanga ka tungod sa sayop nimo nga gugma. Ma, sorry. I'm so sorry. Nasakit na nasad ko. Nasayop na ko sa pagpili sa lalaki nga akong mahalon. Sorry, ma. Anak, ayaw na pagdali-dali, ha? Ayaw na lang gani kay wa ka magsaba. Kay kung simba ko, nagbunga pa nga hitabo ninyo. Kay nagtipo na gud mo. Kuli ka na gid untang makalingkawas ni Adtong Eri. Mahal gud unta nako si Eric. Himo na unta akong butas akong gugma niya. Apan igo lang usab ko niya ang giusikan. Selfish ra kaayo siya. Ambot kun husto baka ako sa akong pag-describe niya. Kung magkauli man mi, bugtong panahon lang ang nasayod. Dinhilang ko to. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran.
Binan ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko niyo sa pangan nga Mikay, hingkod ang pangidaron, taga Asuncion, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong amahan. Pito kami ka man nagsuon, apan usa lang ka anak ni Papa ang nakapahimos ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mahadi mo ay, sa oras sa pag yun mauli. Basin may nalanganan lang gud to siya ma. Di gyud. San asa na sa tarasan ron. Kundi siya makainom o to ato siya babae. Hapit ako pull in ang mga man, hamitay. Lami na king layasan. Mama, uy, Awa niya, kung di na ako makagwanta. Biyaan to maganda ba? unya, kami ma. Oh, Pito ba mi kay suon ma ha? Biyaan mi nimo. Makaako ka og biya namong tanan ma. Sila! Andre! nanang tunto ay. Kung abli niya ma. Andre ka sila! Katug na lang. Aron dili mo mag-away ni Papa. Gabi na, makadisturbo tas mga silingan. Di mo ko yung amahan ni mo gabi eh. Gangdog siya na uli. Nag-abot kuno silang noy kadyo sa tindahan ma. Mao nga nag-inom sila. Yung na lang yod. Nga kalalaon ang yung baba ng inom. Pasawil po mas laing tao. Ay, ma. Niabot og pito ka buok. Maong suhito na kestos batasan ang inyong amahan. Oh, suhito ka naman sa di ay. Ikaw na lang si sabot ni Papa. Ay, dilig di kay. Sa primero, pilit ako siyang gisabot. Tungod kay, nadaghanan mo. Kay mo ay nasa kong nauna, nga mag-unsa magkukunwa ang iyong amahan, nga mga gagmay pa man mo. Pero nga mga dag ko na mo, uy, di na ko magwanta ng inyong amahan, uy, layasan ko na. Mama, uy, nanasab siya anang layas-layas. Ayaw na lang agud anak ma. Gusto na gibuhat ni Mugbi, uy. Nga nagpakahilom ka na lang. Anawa o, may gubot. Hangtod asa ko itong nga magpakahilom ko sa sayo, pami kay. Hangtod asa, o hangtod kanus ah. Mao pati? Oh, mao ka na Loren. Mangandam lang ta ha. Kaya murag magkabuwag yun silang mama Papa. Kaya paminaw kong mama. Desidido na gyud siyang biyaan si Papa. Unya, kung magpuwag sila, te, magbuguwag sa data. Ha? Aduang kong mama. Nya ikaw, te. Oh, kay babae ko, mas kampante ko nga ado sa kong mama. Kung mama mansad ko. Pero kung may mo unta, di nang gud na sila magbuwag. Kaya wala kibaw sa desisyon sa ubang taong mga igsuon gud kung asa sila mauban. Basin kung mupili sa silang Papa, magkabuwag-buwag yun ta ini. Lakaya sad, uy. Magsabot na lang, tate. Nga adol tantanan ni mama. Ha? Able! Oh, Ikay, able! si Mama man ron. Kadiyat lang, Ma! Masila. Ayaw ko ganito, tate! Uy! Ma! Sura ka, uy! Nausa naman sa mas Papa? Sa kadugtahon akong panuoban ng inyong amahan. Nasakpan ko na gusiyag sa iyong babae. Ay, Mong panahon na yung magbuwag nami. Tungod kayo sobra na. Mong panghibos na ito gamit pikay. Kamamiyata din eh. Oo. Biyaan na ninyong amahan nga way hinungdan. unsa? Dadon mo tanong mo bata? O sa pagmadyay. Nga di magkabay ang amahan nila. Uy, ibili na si Marife. Kay maura na nagtaas sa akong apelido. Unsa? Pito may kabuok man nagsuon, puros babay. Ug usa lang namo ang nagda sa apelyido ni Papa. Kay sugilon pang mama namo nga kaniadto kuno, dili makada ang anak sa apelyido sa amahan, kun dili makapirma ang amahan sa birth certificate sa bata. Unya kay sa gagmay pa mi, biyahe-biyahe man ang trabaho ni Papa, ug matag panganak ni Mama, tuas siya sa layo dili makapirma sa among live birth. Ang amo lang usa ka igsoon nga si Marife ang nataymingan nga nakada sa apelyido ni Papa. Ug diyang nagbuwag ang among mga ginikanan, si Marife ra ang nahibili ni Papa. Hangtod nga nangaminyo na ang uban namo ug wa na gyud mi makabalik pa sa among amahan. Unya, Kumusta nakaspapa og si Marifin no? Timikay? aw, mangumusta man ko usahay nila pinaagi ni Chulosyo. Okay raman kuno sila dito. Ayahay gani kuno ang kinabuhi ni Marife nga ato igsuon. Mao ba? Kay matod ni Tiyo, si Marife ang nakapahimo sa atong yuta dito nga gipanag-iya ni Papa. Kay siya raman ang tuan ni Papa. Mao ba? Huwag kita tagayin papasukad no? Oh, kinahubos man gud na si Papa nga ato siyang gibiyaan gud. Nga nikuyog pang mama. Katubi tang nagkasulti ning Papa kausa. Naiubos lang ko. Kay gingan lang ko nga antos mo diha. Nga bitaw nga nikuyog mo sa inyong inahan. Pi, Ay, mo nga wa nagi kumutawag aron mangumusta nilang Papa. Kay masakitan lang ta sa isulti ni Papa nato. ate. Kung buo to dahon-dahon, may katungod sa musakita o abot sa yuta sa iyong amahan. Kay mga anak sa baya mo.
Daw lang yun yung amahan sa iyang katigayunan. Madinamtanon pa kaayo. Hasta mong iyang mga anak, giangin sa iyang pagdumot ako. Ma, May mo man mangayo sa iyong amahan, oy Mikay. nasuko lagi siya namo, ma. Kay nimo man minikuyog. Kung ipaagi tanig balaod, way mahimo na inyong amahan sa iyang kasuko ninyo. Obligado gyud siya mamahin sa iyang katigayunan ninyo. Dili kay usa lang kaanak ang makapahimos, ang tuara niya. Di ka makarason si Papa, ma. Nga si Marifer ay bahinan niya. Kay maura lagi nagdas ang apelido. Kaya nga naman mo magdasa iyang apelido. Dili mo iyang mga anak. Mga anak magyapon mo niya. Obligasyon gyapon mo niya. Gusto si mama mo, Mikay. Dili kay si Maripil lang ang angay niya nga tabangan, kay mauray nakadasa ang apelido. Kung tarong pa siyang pagkaamahan, giangay yung tamo niyang tanan sa iyang katigayunan. Tiyo, Maumuli mo din sa ato. O kung di madaog istorya sa papa ninyo, bahin sa pagbahin sa kita sa inyong yuta ninyong magsuon, o pag-aabot mo sa barangay, adto mo dito paghusay. maayo ka ha, tiyo. Pag minakabiya sa poder sa among amahan, wala gid siya magpakabana namong uban niyang mga anak. Kay nahiubos ko na siya namo, ngano kang mama mini uban. Mao ang usa na lang namo kay igsuon nga tuan niyang nagdasang apelyido, mao nakapahimo sa abot sa iyang yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Sa among birth certificate, namong unong ka man nagsuon, wal panganog apelyido sa among amahan. Rason ba kini nga dili matagaan sa mga kabili ni Papa? Ikaduhang pangutana, pwede ba ming i-deny ni Papa nga dili min niya mga anak? Tungod kay wa min niya ma-acknowledge nga iyang mga anak sa among mga birth certificate? Ikatulong pangutana, may usa may kaigsuon nga may nahibili ni Papa nga mao rin nakada sa iyang apelyido. Kung simba ko mawa na si Papa, siya lang ba ang makapanununod sa kabtangan ni Papa? Ikaw pat og katapusang pangutana. Ingon ana ba ang balaod sa una? Nga og dili makapirma ang amahan sa live birth sa anak, dili kini makada sa apelyido sa amahan? Unsaon man namo nga mabahinan mi sa kabtangan sa among amahan? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mikay. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal, personal, mga emotional nato nga mga problema nato sa ato ang kaugalingon, sa ato ang relasyon, sa ato ang pamilya, sa ato ang higala, ay mugtabalaka na ako na ani ang ato ang programa nga mohatag og tambag, tubag, solusyon sa inyong mga problema. Of course, para sa mga punto medical ninyo nga mga questions ug mga suliran, naa si Dr. Obra nga andam nga mo hatag og tambag og tubag pod sa inyong mga pangutana. Si Mikay, 25 years old, taga Asuncion, Davao del Norte, ug gipadala niya iyahang suwat suliran dire sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Unang pangutana. Ang among birth certificate, kaming unom nga manag-igsuon, walay pangalan ug apelyido sa among amahan. Rason ba kini nga di mi matagaan og kabilin ni Papa? Okay, akong gisusi sa iyahang suwat, no? Wa manggod ni niya sulti sa iyahang suwat, sa iyahang actual letter nga gipadala sa Facebook. Ingon siya buwag. Pero wa siya magsulti kung naminyo ba ning iyahang papa or wala. Kay matingala ko, so akong i-assume nga munang wala nakadala og apelyido. Kani si Mikay ug ang iyang lima kay uno man sila ka man nag-igsuon, uno man sila kay igsuon nga wa kadala sa apelyido sa iyahang papa. Akong i-assume nga maunang ingon ana ang sitwasyon kay illegitimate ang status nila nga anak kay wa naminyo ang iyahang mama ug ang iyahang papa, no? I think maugid na ang rason. So ang iyahang pangutana is rason ba na nga di sila matagaan og bahin? Of course dili gid na rason kay ang imuhang papa nakahibaluman sa tinuod kay katong time nga na anak mo, no? Kuyog ug gapuyo pa man sila sa imuhang mama. So I don't see any reason ngano mas naay labaw nga katungod ang imong usa ka igsuon tungod lamang kay gadala siya sa apelyido sa imong papa ug kamo wala kay di manggod na maoy ato ang basihan para makadawat og support or makakuha mo or maka-assert mo sa inyong katungod. Ang usa ra man gina ang pangutana nato, anak mo sa imong papa or di? Regardless og apelyido kay kung anak mo wa nay daghang storya, pareho ra mo katungod sa imong usa ka igsuon nga gadala sa apelyido sa imong papa. Kay pareho ra man mong amahan. Ikaduhang pangutana, pwede ba ming i-deny ni Papa nga dili mi niya mga anak tungod kay wala ni ma-acknowledge nga iyang mga anak sa amo ang mga birth certificate? Okay. Well, pwede gid siyang modigar kung
wa sa jud mo'y laing proof during the time nga nagpuyo na ang imuhang mamagpapa together, pagpamatuod nga amahan gyud siya or siya gyud ang inyong papa. Pero nganong i-deny man pud mo sa inyong papa? Nagkabaw man pud siya nga unom pito gyud kabuok ang iyahang anak. Ug mo deny man gani siya, aside from the fact na way batasan imuhang papa nga gi-deny mo, no? Moingon gyud ko ana, but ang importante ang imuhang papa dili pud siya forever or di pud ingon nga wa pud mo'y dag-anan kanang panahon nga i-deny mo sa inyong papa, no? There will always be a recourse kay kung di siya mo angkon, no, gawa sa korte, pasudlo na to sa korte, dalhon na to sa korte, ug adto siya mo angkon, tan-aw na to kaya ba niya nga mo deny nga di mo niya anak, no? Unya kay kung mo deny siya na may proseso diin makakuha tag sample siya hang DNA para mapamatud-an. Ya, diwa na gid siya lusot ana, aw tan-aw na to baka nigar pa ba siya nga medisinag siyensya nagimo probar, no? Kang kinsa gyud nang dugo naglatay ninyo, iyahabag laing tao ba? Ikatulong pangutana, may usami ka igsuon nga maoy nabilin ni Papa, nga mauray nakadala sa iyahang apelido. Kung simba ko mawala na si Papa, siya lang ba ang makapanunod sa kabtangan ni Papa? Well, kung maura gid ato ang basihan ug di pud ninyo pud iprobar nga anak mo sa imuhang papa, then ang iya imo rag yung usa ka igsuon kay legally siya ra may giilapod sa balaod kay siya haramangan ang iya ramang birth certificate ang naka-assert. So mo nang ako, I will really advise you nga samtang buhi pa imuhang papa, no? I mean dili man pud sa ingon nga katigayonan ra gyud ang ato ang apson ba nga ang ato ang tumong para lang gyud ang kunon mo kay tungod lang gyud nga maniguro mo sa inyong bahin kay bati man pud na pud paminawon, di ba? Murag di sa kayo siya nindot paminawon. But ako ang point ani is mas maayo gyud pud no nga makumpleto ang inyong pagkatao and imong ingnon ng imuhang papa nga ang kunami atong tarungon pud ang birth certificate kay anak man pud nimo. No, unya hatage pud mi sa higayon nga makadala pud sa imuhang apelyido ug makumpleto pud ang amo ang pagkatao. Kay naaman ni papa kay lami kinsa amo ang papa, amo na lang pud nang ipabutang pud ang imuhang pagkaamahan ari pud sa amo ang official birth certificate kay para pud puhon ang amuha pong mga apo ug mga pamilya kibaw pud kinsa pud ilahang iila nga lolo no or ancestor. Okay? Ikatulong pangutana, may usami ka igsuon nga maoy nabilin ni Papa nga mauray nakadala sa apelyido. Kung simba ko, no? Manaday ni, no? So, katapusan niyang pangutana, no? Katapusan pangutana. Ingon ana ba di ay ang balaod sa una nga kung dili makapirma ang amahan sa live birth sa anak, dili makadala sa apelyido sa amahan. Unsaon man namo nga mabahinan ni sa kabtangan sa among amahan. Okay. So, ang akong pangutana, mao nang nangutana ko kung naminyo ba or dili, or naminyo na anak baron mo. Kunya, later on, naminyo ang imong magpapa, kay magdepende po yun na, kay kung, amo na, like I said, akong i-assume nga wala naminyo imong magpapa, mo nang wa nabutang ang pangan sa imuhang papa ngadto sa inyong birth certificate. And yes, muog yun na ang balaod. Pwede man na masuwat, di man kihanan mo pirma, pwede mag-isuwat angan sa papa, pero until mo acknowledge ngadto sa likod nga portion ang inyong papa, no? Dili mo makadala sa apelyido niya, pero at least on record kibaw mo kinsay inyong papa. Ayaw mo kabala ka kung pananglitan mo nigar ang imuhang papa kay dili ra man good birth certificate. Ang proof nato nga makapamatuod nga kamug yun ang amahan, aw siya gyud ang amahan or inyo gyud siyang papa. There are other ways, no, nga makaprove ma-prove nato nga siya gyud ang inyong papa sama sa kanang what do you call this? Kanang mga suwat or ni pirma baron sa report card or sa inyong enrollment ni pirma inyong papa, gipa-enroll mo, baptismal certificate o sa puna sa mga ligon kaayo nga dokumento para mo pamatuod. Now, these are documents na kung di man gani nato mapa-change ang ato ang birth certificate, puhon, no? Kung mo claim na mo sa inyong katungod, no, sa mga kabtangan sa inyong papa, these are the documents nga pwede nato gamiton para ma-prove nato nga giila gyud ay mo nga anak sa inyong papa, and it is still good as if na-recognize or na-acknowledge mo and naapod mo'y katungod as children. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gyapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.